Usa ka lalaki nagpakarong ingnon nga kidnapper nga nangilkil Pinaagi sa social media ang nasikop sa anti-kidnapping group sa PNP Region 7. Ano ang report? Wakaog po sa mga tinugyanan sa PNP Anti-Kidnapping Group si Jude Sabrosa, 15 na kwilyuhan dito sa Tagum, Davao. Kinihuman, nagpatabang ang ginikanan sa usa ka 18 anyos nga dalaga kay na missing. Matod sa amahan nga nagpost sila sa social media, nagpahibaw nga nawagtang ang ilang anak. Dinhi na ni-communicate ang suspek nga siya ang nagkidnap kuno sa dalaga ug nangayog ransom money nga 50,000 pesos. Suma pa kung dili mohatag pinaagi sa money transfer iyahang kuhaan og internal organ ang dalaga. Samtang tungod kay dili man makontak sa ginikanan ang anak, nabalaka sila og nagpakitabang sa mga otoridad. Nadakpan atol sa entrapment operation dito sa Davao ang suspek sa igo lang Diay nangilkil. Nasuta nga wa dito ang dalaga. Ang amahan nakadawat og chat nga ningon nga ikaw ba ang papa ni Juan? Nabalaka mo, ako nang anak nga numan iuli akong anak. Imong anak na anak mo. Kung dili ka mo bayad ng kantidad, imong anak among patyon or amo ni ibaligya aron makakwarta mi. Sa kalisod, nga gisakyan ako ang katong nakita nako nga nagpost sa FB. Nasairan nga milayas ang dalaga dito sa Talisay City, kauban ang higala og wa kini kidnapa. Giangkon sa suspek nga iya lang kadtong modus aron makasapi. Nangayo siya pasaylo apan ipadayon yud sa amahan ang kaso. Pasaylo ang taon ko sir. Lagi dong pasaylo, lagi tigado. Sa naman na yung nagitinuyuan. So ato nasundo ng sige ko sa balawat. Okay. Di na lepdong. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.